Dire guys sa amo adunay tulo ka barko nga nagpapidpid. So kaming pa ni gahapon pa ni sila nga padaplin dire mo ning sitwasyon sa amo nga dagat. Linaw gid siya basta dili mo kuan dagko ang balod tungod kay amo dire signal number 1 ni. Maski tuod og dili sentro sa amo ang paglandfall ka pamati gyapon makasinati gyapon mi sa usa ka mga dagko nga balod o hangin kay baybay raman pod nga area nga mong gipuy-an. So manay sitwasyon karon sa dagat linaw pa kay buntag pa man. So na adunay mga balay diri sa baybayunan. Ang uban na ni namakwit na to sa evacuation center pero amot lang kung karon og gid papauli kay ang usa ka bagyo nga tinuula na ni landfall na sa lahi nga lugar, no. Di lang ko sure kung asa dapita siya nga ni kuan kay kanay laging di pa monitor. So dinhi lang gyud ko sa amo na lang gid nga sa amo na lang gid nga sitwasyon diri gyud kay aduna may daplin miss baybay. So dili lang gid may magkumpiyansa tungod kay ang barko wala pa gid sila ni biya siguro na aduna kay mga masinati nga mga pag-ulan o hangin. Karon nga mga adlaw siguro ugma murag safety na kay gisuspende gyud ang